Maayong adlaw mga bay, welcome na pod sa laing nga cooking video. Ang recipe nato karong adlaw mga bay kay lami kayo parisan og bahaw. Ang ato ang pork ribs afritada. Sama sa naandan mga bay, ato usang ihikyat ang atong mga ricados. First step mga bay, atong i-marinate ang ato ang karne sa atong 1/4 cup nga soy sauce. Unya ato sad ni wisik-wisikan mga bay og magic sarap para mas mulami pagyud mga bay. Ato sad ni butangan mga bay og paminta. Dayon atong kumut-kumuton para ma-mix gyud og maayo. By the way mga bay, nang hunaw ko mga bay ha, before ko ni komot sa karne. Unya ato ning i-marinate for at least 1 hour. Or kung nagdali mo mga bay, pwede ra sa ninyo lutoon dayon, wa may magbuot, di ba? After 1 hour mga bay, magpainit na ta og cooking oil para atong i-pan fry ang ato ang carrots og patatas. Ato lang ni siyang lutoon mga bay, hantod mo medyo brown siya o gamay. Medyo ni brown na o gamay mga bay, ato na ni siyang haonon, unya ato laos ang isit aside. Kay ato na ni nato ilunod og balik, inikaluto na sa atong karne. Ato sa diay i-pan fry mga bay ang ato ang green o red bell peppers. Kadali lang ni siya mga bay, mga 1 to 2 minutes. Unya ini kahuman ato sa ni siyang i-set aside kay ato ning idungan og lunod sa ato ang carrots og patatas. Ato nang gisahon ang atong garlic ug onions mga bay. Matud pa di ay ni Sir Amer Salonoy mga bay, ako ang teammate sa Team Big Ring sa Cebu. Unya kagawad po ni siya sa Barangay Kampot House sa Cebu City. Unya banggiitan po ni siya nga mangsisibya sa radyo sa Cebu karon mga bay. Nga kung naglibog kuno ka mga bay unsay unahon, garlic ba or onions, matud pa niya ang unahon daw mga bay, kaugalingon. Dayon ato nang ilunod ang atong marinated meat mga bay. Ato lang ni siya ukay-ukayon for 3 minutes. Kunya inig 3 minutes na mga bay, ato na dayong ilunod ang ato ang tomato paste.
After 3 minutes ato nang ilunod ang ato ang tomato paste mga bay. Mix well lang mga bay para evenly coated sa tomato paste ang ato ang karni. Next, ato nang ilunod ang ato ang oyster sauce. Mix well lang gihapon mga bay, and then ato nang i-add ang ato ang 2 cups nga Sprite. Ato lang ning tabunan mga bay, nya atong pabukalon, nya inigbukal na, ato nang ilunod ang ato ang 1/4 cup nga tomato sauce. Okay, nibukal na mga bay, ato nang ilunod ang ato ang tomato sauce. Atong tabunan og balik unya atong i-simmer for 15 to 20 minutes on medium heat mga bay. Hantod mo humok na ang iyang karne. After 20 minutes, ni-reduce na ang liquid mga bay pero medyo gahi pa ang karne. Pun ilang ninyo og tubig mga bay if necessary. Atong i-simmer og balik mga bay for another 20 minutes or hangtod maluto na ang karne. After 20 minutes, luto na ang karne mga bay. Before ninyo butangan og asin mga bay, tilawi usa ninyo daan kung sakto na ba sa timpla. Kay since 1/4 cup nga soy sauce atong gimarinate sa karne, unya napay oyster sauce, basin mo parat unya. Kani nga akong giluto mga bay, wala na ko ni add og asin kay sakto na kayo siya sa timpla pagtilaw nako. Humok na kayo ang karne mga bay, ato na ni siyang isiparit ang ato ang meat ug ang sauce kay ato ni siyang i-pan fry ang meat para mas mulami pagyud siya mga bay. Kani nga technique mga bay nga isiparit nimo ang meat sa sauce unya imong i-pan fry. Usually ako ni siyang himuon sa beef steak Tagalog, adobong Bisaya ug uban pa mga bay. If wala pa mo kasuway ani nga technique mga bay, sulayin ninyo mga bay, lahi ra gyud ang lasa sa karne. Mas lami siya. Ato sa diay yapil og pan fry mga bay, ang ato ang 1/4 cup nga green peas.
Kini kahuman og pan fry mga bay, ato nang ibalik og lunod ang atoang sauce. Ato sa dilunod ang atoang pan-fried nga veggies. Kani siya mga bay, medyo dry siya. So kung gusto ninyo nga mas daghan pa og sauce, pwede ra ninyo punan og tubig. Okay, atong i-simmer mga bay for 3 to 5 minutes para maluto pa og gamay ang atoang veggies. After 5 minutes mga bay, luto na ang atoang sudan. Look at that mga bay, sauce pa lang, ulam na. Okay, ato nang palungo ng atoang kalayo mga bay, kaya magsukad na. Presenting mga bay ang atoang pork ribs afritada. Kung nagustuhan ninyo mga bay ang atoang video karong adlaw, palihog ko og share. Unya, pinduta po na diha ang like ug subscribe button. Dayon kablita ang notification bell para ma-notify mo inig upload na po sa sunod nga video. Hangtod sa sunod video pohon, kini gihapon ang inyong bisdak nga abay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping tang hurot mga bay.